Chinese national nga licensed diver napalgang nag-utaw-utaw na lang ug wa nay kinabuhi samtang nagdive kini uban sa laing unom ka mga licensed divers alauna sa hapon niadtong Sabado, Marso 29 sa kadagatan sa Barangay Marigondon, Lapu-Lapu City. Sa video nga kuha ni Norman Macmacaton, makita ang pagtabang sa mga personnel sa Lapu-Lapu City Rescue dihang midunggo na ang gisakyang motorbangka nga nagkarga sa lawas sa Chinese diver. Nasayran usab sa Lapu-Lapu City Police gikan sa mga sakop sa Coast Guard nga mo'y unang gipangayuan og tabang sa kaubang divers sa naasoyng langyaw nga samtang nagdive ang ilang grupo, wa makabantay ang 57 anyos nga langyaw nga nahutda na diay og oxygen ang iyang aparatos. Uban niya niatong higayuna ang laing upat pa ka mga licensed divers nga mga Chinese national ug duha ka mga Pinoy licensed divers. Matud ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, nga wa sila'y nakitang foul play sa maong panghitabo. Wala na ilang gitanaw sa pagkakaroon is katong nagmalfunction ang iyang gauge sa iyang oxygen o sa katong iyang timer nga pwede pa day siya mo dive pero wala na day sodo iyang tangke.